Good morning, Moalboal! So guys, it's 8:05 in the morning. Tapos ang amo ang target nga mumatami is alas 6 kay wadto na migdagat murang nahitabo. Dagat sa bed. Nagligo sa bed. So, nanam diri sa unsa ni ba Master's Bank? Master bank. So mo nila mga beds diri guys, oh. Masig ganahan mo diri na sila mga beds dili gyud matarog baski pag mag-unsa mo diri. Oh, no. Adi ba ka na magkachiat mo ba dili siya maano, oh. No, oh. Anawa lang guys. Bakal na dots kung maparo ka diri bokol gyud. Good morning mga besh mga bay. Good morning mga besh mga bay. Kami karon guys ha. Vlog ka brad niya. Inuulang. Babata ba? Lokal nga mas. Ya unsay kuan mo kanang page. Lord guide us. Sabi na ko yung ginhawa kasi lalom. Pwedeng ni mommy sa sauna no. Kung ipapala kay kuya. Si kuya mag-drive. Kaway. Pas.
Pwede mo ganyan mo ikis-kis mo. Ah, bawal ka? Brad, ano may mong maika-sulti din, Brad? Gwapo ito, Brad. Grabe, naghan kay sardinas. Grabe na kong naay sardinas diri naguyap. Usap ko na yung kumahal. Youngstown, Linggo. Kaya sa mga nakadali. Unipack. Padali ka sa kanjula. Alena, alena. What's up guys? So nahuman na mig impake pahawa na man nga place karon kay moadto na mig Oslo. So amo nang gi-prepare ang place, such a lovely place. Kuya Jun, salamat kayo. Daghang salamat Kuya Jun, Sir Daghang salamat Juko. Sir Kuya Jun, Juko salamat kayo. for the Ate Agna, salamat kayo. Isa-isa hang nice gid siya kaayo, affordable. so clean and so comfy. Yes, bago pa gid siya. So, Tanaw mga beds, mo na yung gusto mga mo beds. itong Moalboal ya? Ako yung ika-recommending a place. Very Yeah. nice place. Ay, ko, i-focus ang The mga staff. beds. Yes, ang ilang Bukan. bed. Actually, it's made of steel bars, so it's so very sturdy. And it's Sturdy, very, you know, Very funny. and then the foams are, so it's like 5 inches thick. Tapos na sila yung mga... And then, it's very comfortable kasi meron silang, Convenient!
No, it's okay. Convenient siya guys. Tapos May guys, nasa nice kayo guys. storage Kaya na siya mga drawers diri sa underneath the bed. bottom No, sa under the bed. bed. And Underneath good. actually, tapos na legs. Dire niya. Nice siya. Okay kayo siya. So, maski pag maglamba-lamba mo diri guys, di yun mauwi kang kama. Unya, doon ra pud og ka nang sa likod ani na tindahan kung Then, gusto mo palit. 10-minute walk sa padulong Panagsama Beach. Likod ani na tindahan, dali lang kayo gid ang mga kuan. Doon lang ka Okay, so hashtag ano sa ganito rin? Master Bunks. Hashtag Master Bunks. unya sa mga lovers, mga lovebirds, Okay. Lover. kuan gid siya gyud. Sa mga Wapo gid siya nga place jud. Okay. Mag prenup. Thank you, Thank you, Master Kuya John. Bunks.